Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Hayag man di ay. Susyo na ko sa lahian be. Kung ito bang motor ni si Ranel. Bugnawa din si gawas ay. Ay. Namay nanugtog sa gate. Kinsam ka na. Ako ablihan. Nana. Kinsa man... Excuse me, Bilyo. Miss Lily, naglakaw ka? Miss Lily! Uy, ang samto siya. Nisutoy mo na pa yung sabay. Pag ko sa nang kinayahan na, huwag ko managad. Namanda na pamuhok. Huwag ka to siya hilanti. Isira ko na ng gate eh. Una na ko siya sundan. Wow! Nakabalik na yung kong tunog din sa mansyon ni Anel. Kunwa pa lang kumabuang ni Jigger niya ito kayo na. Ako na unta ang labing hayahay nga babae ini napita. Buhong na sa tanan. May gwapo pang bana. Narang kwarto ni Anel. Wow! Nindota ka sa amang kwartong Arnel, oy. Ang kama. Wow! Mahinda ko. Oh. Nagkapalit na ko higda ning maong kama. Kanindot sa kong gipati. Nga nabalik na sa ko ining kwarto, ha? Aha. Samtang wa pa si Anel, akong i-rearrange ang mga butang din. Kinahalang mabawi ko ang ako mga sayop niya. Silbihan ko siya sama sa usa ka prinsipe. Niya na nga itong pamahaw. Mura man sa tag na sa ospital nga mahalon ini. Hinatdan pagpagkaon. Una-una na lang yun nga niagi ka sa ospital. Ug ako'y doktor nimo. Doktor nga tigdaog pagkaon. Uy, Arnel. Pwede ba mo pauli ka dyan sa inyong bahay? No. Ako lang ang mahimong pauli sa bayo ug dili ikaw. Pero unsa may ako buhaton din sa kwarto sa hotel? Matog, mukaon. Okay? Puno ng gamayng ref dia sa pagkaon, no? Imo nang sa kung mapas mo ka. Lahi ang sabi, uy, kung ako'y buhaton din eh. So, kay buhaton din. Nay libro, oh. Nay Biblia. Nay TV. Oh. Pero ganahan man kung manglaba. Oh. Di manglaba ka. Balik-balik kag laba ng kortina din sa kwarto. Ikaw ba? Nga na ipaapil man na ni mo palaban ako. Nga sa hotel man na. Ito ka na sa nagkapilisto po ni mo da. Ay lang kog kasuko god. Kay mo gwapa ra kag samot kung masuko ka. Bugal-bugalon. Oh, wala ka og di ka mo tuoy. Si Lily ka, no? Haim des lili karon. Tuwa sa kwarto niyang giabangan at bang sa inyong mansyon. Unsa? Nagpaatbang siya sa bay? Oh, Kwan, nagtago siya dito. O dili na siya mabalik ang Jigger. Ay. Mao. Mao nga ikaw nga tanga nga pagkakaluha. Mao'y misagang sa suntok ni Jigger. Eh ako nga ligta nga. Oh. So pamday. Di ka tanga, ha? Tanawa ra gud unsay nitabo nimo? Oh. Sa ako nam lang. Kunwa ta ka masundi, ha? Ngano nasundan man sa kunimo? O swerte ka nga miabot sa ibon sa bay. Ug misibat ko. Ug sa diyang paglugsong nako sa eskina,
Nasigpatan ta ka nga misakay taxi. Mao nga nasundan ta ka. Unya, di lang ka magpasalamat ako. Salamat. Salamat. Mamili kag naguol lagi. Nabala ka na lagi kong Lili. Naon sila kasi sa bahay nga, yabangan no. Nabala ka na gito na ako. Pustahan na ita. Nga wa siya mabalaka kung namatay ka man sa mga kamot sa iyang katipon. Unsa? Ayaw pa sulti sa daan na, oy. Kaluhami. Nagsinaaray mi magtinabangay. Mao ba? Pero abi ni mo Dalia no sa akong nakita. Ikaw lang ang nagsakripisyo alang sa mukaluha. Siya ang napahuman ako pa eskwela, no? Nahimo siyang daotang babae tungod na ako. Nagpampam siya dili tungod nimo. Kung dili tungod sa iyang kahakog sa kwarta. Mahimo pag dili ni mo daoton akong kaluha. Kinahanglan makamata ka sa imong katanga. Gipa-eskwela ka sa imong kaluha. Aron magamit ka niya. Masugo ka niya bisan unsay gusto niya ipabuhat nimo. Gigamit niya ang inyong pagkakaluha aron matuma niya ang iyang gusto. Wa ba na mo abot sa imong nauna? Kung unsa ka marunong ang imong kaluha, ha? User siya, Dalia. Oh. Nganong milak man ka diya? Kitinuod man ang akong gisulti. Sige, pustahan na ita. Kung nabala ka ba siya nimo karon didto sa kwarto nga iyang giabangan? Kaya unsa man di mong gituhuan niyang gibuhat karon. Nag-shopping. Kabog na sa tubig. Kaninot nga ikaligo kung feel kay ni mo nga safe kas kakuyaw. Kahumot sa mga important nga mga sabon. Di na ganun ako buhian si Arnel. Karon pag kung makarealize kung unsa ka importante si Arnel sa akong kinabuhi. Oh, kinsa man ka na nanuktok? Gilak mo din ako ang pultahan. Magtapis ko to, Alia. Ako lilion kung si kinsa ka na nanuktok. Usap ni Miss Lily, eh. Di man mga bilis puntahan. Miss Lily! Miss Lily! Miss Lily! Oh, Bilyo? Uy! Uy! Naligo di ka? Nagtapis sa tuwalya? Aba, okay na, miss, okay na. Ang sam to siya. Gisira magkalit na puntahan. Hain ka si Ramil. Huwag tingin sila magkuyog. Naglalis sa tingin ng duwa. Mupaulin ako. 2 ka oras akong mawa din niya. Ug ayaw gid paglakaw kay tingalig nagpangita na ron si Jigger nimo. Uoy. Sige, balik ka na. Dili, lagi ko mulakaw. Dalia. Irespeto sab ang akong mga pong. Bisan kung dili kinasing-kasing ang atong kasal. Okay? Ug tuod ay. Nanawag na ang butik. Nahuman ang imong buda. Ako ni pikaapon inigbalik na ko din eh. Oh. Okay? Ah, Bye. oh, uy. Buda. Nahuman. Usao man ni nako. Nabala ka na gito si Lili na ako karon. Ako lang ka siyang tawagan, no? Ay, hala. Ay, man ako cellphone. Wa man din sa akong bag. Yara mo cellphone. Uy, imi I-charge na kay lupat ha. Manawag ko nimo kada 15 minutos. Garbihagod ni mo, God. Imo na yung nagikuha. Unya, manawa pa dyan ka kada 15 minutos. Tungod kay naibaw kung gahi sa kag-o. Nabi na nabi. Daka pa istorya. Oo, sige. Babay na. Kung gusto kag fresh kay nga pagkalutong pagkaon, panawag sa intercom ha. Ug pahatod lang din I-charge lang sa room. Ug kung ganahan kang magluto, na electric stove diha sa mini kitchen. Pagluto kung sa imong gusto, ha? Sige. Bye. Radyo kulit kay. Bye. Huwag tunay. Ay, ito ani kitahon. Sa may akong buhaton anyway.
Gusto, magluto-luto ko. Pero, ang ako lang kung di ko kamao mo gamit ang electric stove niya. Muhigda na lang una ko eh. Pauda ni kinabuhi sa dato. Mabuhat ang tanang gustong buhaton. Bilyo! Oy, Bilyo! Sir Nel! Oh. Ay, kanya ka? Ikaw na ibutang sa garihanan ining motor ha? Oo, sir. Ato, sir, nangutanan ko sinira kung unsay gustong kanon ni Miss Lily. Di siya maniudto din Bilyo. Kay wa si Lily din Naaman siya, sir. Ha? Unsay? Naamas Miss Lily sa inyong kwarto. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!